Yeah, hello. Maayong buntag, maayong adlaw natong tanan. So, karon akong ikuan ninyo ang chord sa pizza. Sa pizza? Kining Ginoo hinumdumi ko siya. Pizza G's. So, akong itudlo ninyo ang chord sa Pizza G's katong Ginoo hinumdumi kami tungod sa imong gugma alang sa imong lungsod. Ako namang i-flash niya. Nanamsa ni na human naman ni namo og final ni Mira. So ang ako ani nga mo tudlo lang sa chords. Niya ako i-transpose pambabay man ni siya niya. Buhatan ako transpose nga chords nga para pang lalaki kay pasig naay ganahan nga mo kanta nga pang lalaki sad ba di. Naam sige ka ng mga salmista nga mga maayo sad nga mga lalaki. So ako sang buhatan sila og kanang kuan transpose nga chords nya sugdan na to kuan sige tito no kalimot mo ko ako san tanan hagwa ko kalimot mao ba kani amo ra mo ni inundumi kami tungod sa imong gugma alang sa imong lungsod. Okay. Ang chords adto kay naato siya sa key of D. Isuway ato lang mo ni Mira gahapon. Wa man niya ipa-transpose kay murag okay naman kay di makitaas na ko pagkabuhat murag sakto ra kayo Ginoo hinumdumi kami nya panglalaki tanato panglalaki murag pwede ra gyapon panglalaki kay akong ikanta mo ni akong pagbuhat nako mo ni siyang tunuha nya pag nimira na ingon siya nga kinilang gihapon kanang ako pag itong gimaynusan ako pang gipamubsan niya ingon siya nga ibalik lang ko na sa normal so katulang di lang yun niya amo gisuwayan okay naman kayo pero naay mga laki nga tag-as og tingog ato sa patasaan mo transpose sa tagduharon ato rong D atong i so minaw sa ta sa kuan sa katukang Mira ato sa paminawon ha niya tagaan ta mo chords minaw sa ta aman diri ako man dungog ra okay ako pa ko sa dyan napawang sorry kayo mo guys napawang ako datang pakusgan kaya ako lang balikon paskan pawang nun ako datang pakusgan ta ay full na day mo guys pero madungog rin ninyo okay dungog naman saan naman ito ni loading na noon ilang mukha naman siya mga guys what gamay okay na Dogra. Okay. Okay. Ang chord ito mga guys, katong tubag, mo to siyang sipon ko gamay. Ginoo D Ginoo nya G hinumdumi kami okay nya F sharp minor tungod sa imong B minor nya alang sa eagle minor alang sa imong nya A luhong G nya D okay ra atong kantahan ikaw no kantahin ninyo nya mag chords ko kantahin lang ninyo nya mag chords ko D G nya F sharp minor B minor
kayo. Nya, ang birso na atong paminawan ha. Ang chords na di nagyapan. Tanduyugan. Okay. Nya, G. Nya, F sharp minor. B minor. Eagle minor. A. Okay. Ano to siya? Nya, bass. Nya, D. D. F sharp minor. Nara ako na i-plus. Na G. Nya, D. Nya, B minor. F minor sad. Nya, G. Nya, A. Okay, nya A sustain na. Nya A sad. Okay, mauna na. Balik sa chords. Na. Okay. Okay. Mauna yun ito mga guys. Ang kanang balik-balik lagi ito yung verse. Nya. Mao to yung chords D naman akong i-flash mao na siya nya karon panalitan taas-taas ang tingog sa mukanta niya mingan siya nga mabuar anay ganahan man ko og kanang patas ag kamay nang kana kay batata sa plano siya kundi laki siya niya tinod niya perting taas ang tingog kanang suot-suot kit sa simbahan. Atong patasan. Maingon man siya nga kuan ni kuno kanang tas ikunog kamay higher kunog usaba o di duha ba. Ya. Ngay marag move on ba magay kuan na ato din patasan. So karon patasan din nato. Ato na himuog E. Ato na himuog E. So kung mag-E na ta, ang chords niya kay E, nya, A, nya, G sharp minor, nya, ikaw G sharp minor, C sharp minor, on nya, F sharp minor, nya, B, nya, ikaw sa B, balik na siya sa A, nya, balik na siya sa E. Okay. Mo na siya ang chords. So, taas na siya. E naman siya. Taas na. Kay kato ganiha. D man to ganiha. Mo na D. Karon kay asman ang tingog. Ingom siya nga. Batas ikono kay mubaan na siya na. Di siya kakakuha o kanang low tone. Kanang mupo nga nota. Taas na na to. E. Na. Ada E. Taas na. Ginoo. Kaabot ba ka kanin? So, na ako mo E naman siya. Ginoo. Hinumdumi kami tungod sa imong gugma alang sa nindot siya kung panglalaki na siya kay murag di na kayo ang kuan ang iyang mubo ba kaya di na kita na sakto na gid siya so kung nay mo kanta nga lalaki kini lang ang gamita hinuo nya hinumdumi kami G sharp minor tungod sa imong C sharp minor ugma alang sa F sharp minor imong B luhong nya sana luhong sud nya
Okay? Ako naman i-flash. Mano siya. So, niya, ang verso sad, alin sa ta sa magsugod sa E. So, E na sa ta. E na sa ta. Sa ta. O, niya, ang human sa E, G sharp minor. Ato sang usbon. G sharp minor. Niya, human sa G sharp minor. Niya, ano man to? Ano sad? Niya, mubalik na sad sa inig A. Mubalik na sad siya sa E. Hindi kumat niya sa E. Kuanta. C sharp minor. C sharp minor. Niya, ikumat C sharp minor. G sharp minor na sad ta. Okay. C sharp minor sa ta. Niya, balik na sad ka sa A. Niya, B. Awa na. Kompleto na ang verso. Mo to ang verse. Ako mag-flash ang chord sa verse. Sa mga verso, maon siya. Niya, kung soprano, pwede naman siya itong D. Niya, kung napagitaas pa yung kayo, kung grabe na siya ka, sipa na siya na nyo. Kanang kuha na ka ng mga, sarap. Hindi. Kayo sa soprano. Pero ganahan siya patasan pa gyud. Patas pagyud. Kung ganahan pa gyud nga kanang katong imo pa gyud ipunag butang tag balik ko pag ipon na pag duhay. Higher pa gyud imo pag yung F sharp. Grabe na kayo. Pag-soprano ba? Kato kamera kay kami sinagot ng alto. Magic na siya sa alto. Bisag dili alto, makakuha na siya sa soprano, pero master lang ginang alto kay kuano siya kanang komportable siya sa alto ba. Pero soprano, kamao pa na siya. Nagya pa na siya falsetto nga katong maiga pa siya mo gamit anak. Ya alto lagi din komportable kay di siya magkuan ba kanang kung mapagaw siya makakuha gyapon siya kay ang tendency gud kung soprano kanyang pagaw ka lisod na gid kayo kay kinahanglan lang kanang limpyo gid imong tingog kanang wagi karas ba nya mao to nya ayaw kalimot pag subscribe ba katong wa pa ka subscribe subscribe lang nya katong bell piliton to nya ikaman na imong gawas nga katong sana personalized na ang sa ginibutang sa gawas ako tanaw na sa mga guys ako tanaw kung sa naibutang na kay libog yun ko inigpislit din ninyo sa asam ng YouTube YouTube asam ng ni maunon basta ipislit niya sa katong bell kaya nakasubscribe na mo bell dayon naaman tayo pilian ay all niya personalized adto yun sa all kay para inig-upload ako nga rin niya mo tatak din niya sa nga sa babaw inig-open niya sa inyong YouTube mo tatak dito katong kuan itong na-notification message ba niya mga to itanon niyo makita niyo akong mga upload niya kung para atong katong uban katong na may uban nga kanang wa sila Gmail account so pwede ra mo i-click na ninyo kanang picture ni Mira sa iyang YouTube
i-click na ninyo, inikuman ko ng gamay o ng lingin, i-click na ninyo, magawas na ng among channel diha. So pwede na mo mananaw diha. Di lang mo ka-comment kay wa man mo mag-open og Gmail account. Pero makakita na gyapon mo. Nya, ikaman magbuhat mo Gmail account, dayon inyo lang tan-awon ang video, nya maka-comment na mo. Okay kayo. Kaya daghang salamat. Sunod sa akong video.